Nagtapok ang pipila ka drivers nga miyembro sa Matina Pangi Association, commuters ug volunteers alang sa gilusad nga strike o rally sa Matina Crossing Davao City adlong Biyernes March 27, 2026. Sumala pa sa usa sa mga drivers nga si Sammy Adlawon, 67 anyos, matud pa nga ilang nagunang panawagan mao ang paubsan ang presyo sa petrolyo ug paspasan ang subsidiya. Butyag pa ni Adlawon nga kun patasan ang presyo sa plitik kulang ang piso gumikan dili na sab matud pandag sa mga pasahero tungod sa daghang mga bus nga nagatanyag og libreng sakay. Samtang nakigduyob sag ang commuter nga si Jay Lozano, youth advocate sa Pro People Transportation Network sa maong aktibidad, uban ang panawagan nga pugnan ang pagsaka sa presyo sa petrolyo, pagwagtang sa VAT ug excise tax ug ang pagtunol og tabang o ayuda sa mga drivers. Tinuon dali ra kini nga natapos human nga gibadlong sa kapulisan gikan sa Talomo Police Station ang mga rallyista tungod walay permit nga napakita og gipahibalo nga sa Freedom Park lamang ang saktong lugar alang sa paglusad sa aktibidad. Human sab sa 5 ka minutos nga lugway alang sa paghipo sa nagkasinabot og mituman sab ang mga rallyista sa kapulisan nga mobiya sa lugar og gitapos pinaagi sa paglamanuhay.